Akong tanaw ng reaction sa imong now without answering yes or no. Oh. Okay, ha? Ang reaction lang sa imong now, ha? Gini. Si Mike Rama, kawatan dili. Lang. Okay. Si Joey Dalus, kawatan dili. Yeah. Si Raymond Garcia, kawatan or dili? Ay, nako. Basta ayaw lang ng kawatan. Nestor, Hindi. dili. Si Yogi. Ambot lang. Mura. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Unsay gibuhat ni Niña Mabatid sud sa pila ka tuig human ka nga nawa sa kining publiko or serbisyo publiko right after the 2022 elections. Unsay imong gikubi-kubi? Nagpreparar ba ka sa mga mosunod pa nga mga eleksyon or doon na kay laing gikalingawan? I went back to my private life. Nag-focus ko sa akong mga negosyo. I've been traveling a lot all over the world. Pero even if wala ko sa limelight sa public service, nagpadayon gyapon ko og tabang sa mga tao pero dili na lang publicly. So may mga igtabang, may mga igayuda or naay mga calamities. Padayon gyapon ko og tabang. Wa gyud mawa ang akong pagka-public servant. Nalipay ko nga nakahinabi ta kay tungod nabibo na sad og balik ang Cebu City now. Pila na sila diyang mga managan? 5 or 6? Yung mangintriga ko nimo, dili ikaw ang ikapito nga gustong magmayor? Well, to be honest, ang ako yung expertise is being a chief executive gyud. More than being a legislator. Chief executive gyud ko kay. Yeah, kay half sa imong professional career is CEO ka man gyud. Right. Running City Hall is exactly running a private office. It's the same thing, same story nga importante organize ka, kinahanglan na kay strong leadership, nga kinahanglan decisive ka. So kana O pa mo na mayor nga babae sa Cebu City ra ba? para ba gyud? Pero usa lang na sa imong mga option. Kay unsa may imong mga plano daygid ma'am? In all honesty, unsa imong plano for the next few months? Kay election na ba next year? Definitely, I will be filing my COC. Okay. I still do not know which position gyud. No, pero I am still discerning about it. Kung unsay gyud calling nako, pero I know that I need to come back. I need to come back sa public service. Kadungog kog mga istorya na ganahan ako nga ari i-validate nimo nga gisigihan ka og court, gisigihan ka og panguyab sa mga nagkadaiya nga grupo. You said no or ni-decline ka or doon na kay imong gustong buhaton nga somehow nidistansya ka aning mga daghan kaayong kasikas sa mga partido o grupo diha sa politika sa Cebu City? Kibaw ka, there are two sides of the story, di ba? It's either nga gikuha ko nila, nga ako hindi balibad, or it's the other way around, Okay. nga ganahan ta ako maapil nila, pero sila ang nibalibad. Di ba? So, daghan na mga grupo. So, duha Ay, na. approach nimo. Naasad, nga naasay nibalibad. Dunay duwindi ba nga nakahunghong nako nga mag-independente na lang kuno ka? Well, I'm leaning towards being an independent candidate. Ano man? Kakao na kag tagam? O mas mayo pa mag-independente ko rather than adto ka mukuyog kag usa ka political party, doble na nun imong kontra, napay kay kontra sa pikas political party, kontra pa nimo imong kauban sa political party nya unayon ra gihapon ka og tagak. Mo na nga maybe karon it's better for me to run as an independent candidate para number 1 makapili ko sa akong mayor. Yes. Di jud ko mo pili og ungo nga mayor. Ha? Right? Yeah. Makapili ko sa akong vice mayor. Nga makapili ko sa congressman nga akong gusto nga suportahan. If ever mo decide ko to run as city councilor. Yes. And ang nakanindot sad kay according to the barangay captains, dili sila karon vote straight. Ingon sila selection ilaha kay tungod sa kadaghang nanagan. So what I'm hoping and praying is
nga as long as suportahan ko sa mga kapitan, although naimuhunghong na ko nga kwartahan ra ka sa mga kapitan, but no, I don't believe that. I believe in the integrity of the barangay captains. Dili na sila naong og kwarta. Mudawat sila og naiihatag. Kay kinanglan man na nila, kay sila biya frontliner sa barangay, ha? Yes. Ang una biyang duulan sa usa ka tawo nang hinahanglan, kapitan baya. Nya kadalihok. Muhatag man gyud ka, di man ka pwede mo balibad. Muhatag man gyud ka og naay mangayo. So if naay luoy nga politician, ang mga barangay captains na, and makarelate ko because I was once a barangay captain. Muna nga, I have so much love for the barangay captains. I believe in their integrity. Di na sila nang og kwarta. Yes, they need money. Pero dili para ibulsa, kundi para itabang pud sa ilahang mga constituents. Muna karon, if maluoy ang Ginoo nga suportahan ko sa mga kapitan, even if I don't have a political party, maybe I will make it. Were you approached by the group of Raymond or Mike Rama or I think Joey Daluz, Well, Yogi or kinsa pa na diha? yes, for Mike Rama, so there was a negotiation. Yes, for Attorney Daluz, there was also a negotiation. No, from Raymond's camp, they don't like me at all. Okay. Oh, they don't like me at all. But Ngano man? Mona, Because of the long history ninyo. because of the Ungo. Because of the Ungo. Okay. I Okay. think so. Okay. So, nagsikuhuna-huna, ngano tingaling ang uban dili ganahan nga maapil ko silang partido. And it came to my mind nga, maybe because they think that I'm not a party mate. Or basi di jud ka team player ever since? If dili ko team player, wala unta makuha ilang gusto. Like for example, Wa unta ako mopirma og resolutions og ordinances sa akong mga kauban sa konseho. but was there any instances nga supak sa imong konsensya? Well, to be honest, Pero ni pirma na lang ka? yes. To be honest, yes. There were instances nga di gyud ko ganahan mo pirma. Tagaan ti kay specific example sa mga nanggawas nga balita kaniadto like dias SRP Panday or kining issue sa Megaway dias carbon. Yes. Controversial man kay ito ang paglusot ana. It is something that is disadvantageous to the government. No nga mga kontrata. Well, katong nga mga projects nindot man to. Okay. No, nindot man to nga mga projects, pero as a legislator, naman gyud kay mga pangutana. Oh. It's like when you sign a contract, di man ka pwede mo pirma kontrada without reading it and without asking your lawyer, what is this about? Kay basin pataka-taka tag pirma niya, madaot ko, madaot sad ang city government, di ba? So to give you an example, ang PAN-A. Yeah, kana. Now, ang kana manggong PAN-A is a portion of SRP nga maunay wa ma-reclaim. Okay. Mo na siya wa ma-develop. Okay. Tubig pa na siya, it's a body of water. And na ni-offer nga contractor nga i-refill na. Okay. Now, the normal way to refill it is mugamit ka og soil, sanang gravel, no? But this time, lahi ang proposal kay gamiton tong mga garbage. Nya sunugon to siya, nya ang debris ato himuon siyang, how do you call that? Murag pellets, murag ana. So muto siya i-refill ngadto. But then before ka mupili og contractor, namang gud na dapat bidding. Yeah, may diba? proseso. Na project proposal, Yeah. then bidding. Nya wala ko kakita dihang napita nga ni Agi nga na ay project proposal, na ay bidding. So mangutana man gyud ka nga asa ang project proposal, asa ang bidding, anong kalit man nga mauni ang contractor nga napili, to be exact, ang expedition nga company. So normally mangutana man gyud ka, but because I was a party mate, as we speak nga na kay madunggan nga I wasn't a team player, nipirma na lang ko without asking any questions, because if I ask, it will be taken against me. Nay advantages and disadvantages nga you belong to a political party, kay you are beholden to the party's decision, no? So di gyud ka pwede magbot-bot og imuha lang, dili ka pwede mo barug sa imuhang
kaugalingon nga prinsipyo ug baruganan kung unsa gyud imong gustong suportahan nga ordinances or resolutions. Ang katupong sa mega-wide, nindot man na no nga naay improvement ang Cebu City, but then ang murag na concern lang ko kay ang tag-iya manggud-an ang lot is national government. Yes. It's not city government. And secondly, kanang daghang na displace nga mga vendors. That's right. Now ang natagaan og pabor ato ang katurang mga lakas pod dito sa carbon, pero ang katutawng mga vendors nga walay power or walay kanang kaila nga makapasud nila sud ana nga i-construct nga building, mawa sila, ma-display sila. And the disadvantage is kanang kung napadayon manggod na kanang mahal ang abang, so syempre musaka pod ang mga presyo sa palaliton, which is a big effect sa katibukan sa ato ang syudad sa Cebu. So mura na, but then I still supported it nga believing nga we have to adapt to change, no, pero mo lagi na ako yung mga reservations, but then dili ka pwedeng mo air out sa imuhang mga reservations because you are in a political party. Kami gani diris gawas ma'am nakadungog mig mga issue diha nga dako kuno kaayong lobby money nga gipatuyok para gyud nga ma-push ang mega-wide agreement diha sa carbon. Maybe. Why nihagad nimo? Kanang og naman gay bahin-bahin diha di man gyud ko ma-appeal. Nakagiday bahin diha. Okay. Dili ko ma-appeal kay mahadlok siguro sila nga mo-squeal ko or ako'y whistleblower or whatever. Okay, ang imong manggong character is kuan jud ka mo sulti ra bagyud ka sa media. Mo bitaw tingali nga gikontrahan ka diha. Kaila ta kung isuwayan no. Kay basig mo dawat ko. Imo pa ba tong barugan ang katong imong statement kaniadto nga di gid ka mahimutang hangtod naa pa ng mga ungo diha sa Cebu City Hall? Naa pa ba tong ungo diha, ma'am? Napa. Naa Pero kay ka kanang I wouldn't have said it kung wala ako'y basis. Okay. Mahimo ba nimong ihunghong nako later on kinsa na si ungo? Or ganahan kang isulti diri No on way. camera? No way. Kay ano, mo biya na hinungdan nga no nakontrahan ko. Mo na hinungdan nga giingnan ko nga I'm not a party mate. Yes. Mo biya na hinungdan nga giingnan ko nga di ko team player, and that's probably the reason why there's a certain party nga niingon nga di sila mo dawat nako because of that. Di ba silingan mo mong yogi sa unas mabulo? Oh, mo nang di gyud ko. Mas nakaila ka niya. Oo. Di lang ko. Pero namatay mga nindot nga candidates ba? I believe ba in the integrity of Archival. Nestor, okay. He's really a good man, no? I hope he will have his chance nga makadaog sa siya as Were you mayor. approached by Nestor? Yeah, naman may negotiation ni kanang mayor, Nestor mayor. Pero di lang ko kay naalagi si M. Margot. So, wapagid di mo na-resolve ni Margot? Amot lang, di ginawa. Never. Never. Pero basta one thing ako i-promise sa akong self o sa mga Cebuanos nga the next time around kung tagaan kong chance makadaog as city councilor, I will never be a puppet councilor. Never again. Kung sa imong huna-huna sa Cebu City politics karon especially nga, daghan na kinang lansar ba? This is the first time nga daghan ka yung gustong magmayor, no? Unya, do you think symptoms na siya of something rotten sa leadership sa Cebu City Hall? Kay daghan naman ka yung gustong mag-ilog sa gahom. 5 ka ng 7, 6 ka buok. Murag, para na ako, no, it's no longer serving Cebu City. It's Okay. greediness. Kakog na gyud. Kay mas ilang gisiguro ilahang personal interest to the point nga bungkagon gyud ang partido, magbuwag-buwag gyud just because gusto silang magmayor tanan. Nga unta nga when you are in a political party, sacrifice is the most important word. One should sacrifice for the good of Cebu City. Usa ra gyud untay mo dagan. Pero that's what is happening now. And
mayo unta nga ang mga Cebuanos mamili og tarong. Ang importante gyud nako no, hangyo lang gyud nako ba sa mga Cebuanos pang last ba. Please ayaw gyud pili ang ungo. Kay kanang akong gingon nga ungo na gyud nay unod. Na gyud na. It says 1,000 words. Mura gyud na. Ma'am, sure ko nga naka-monitor ka sa mga panghitabo ron dito sa kauluhan. No? Kay gipatawag ra ba si Tami Osmeña. So gipangutana siya as resource speaker ug unsa iyahang huna-huna or information nga mahatag regarding sa presence sa POGO diri sa atoa sa Cebu City. Now, ningon si Tami nga dunay mga multiple nga high-rise building nga gipangtukod ron diha nga gigamit sa POGO, which dako ang iyang pagduda nga si Michael Dino ang tag-iya. Si Michael Dino nga imong kaalyado kaniadto. Sa imong ikasulti? Kay Boka, the appearance of Tami Osmeña in the House of the Representatives under the Quadcom Committee is very interesting. Okay. Kay, di ba, he was once a mayor of Cebu City, so he knows better. Kay bao gyud na siya unsay mga illegal activities sa Cebu City even up to now. And of course, kay bao man ta nga di sila maayo og buot sa usag-usa, so he always has an eye for his enemy. Okay. So it can be true or it can't not be true. So nindot na nga ma-investigate no sa Congress para truth will come out, because after all we don't want POGO to exist in our city. Although kanimong POGO good ang mobito nang gihimo siya nga legal diri sa Pilipinas kay nakatabang siya sa employment kay there are 27,000 employed nga Filipino workers under POGO earning 20,000 pesos a month, no? Mo na ilahang sweldo. But then mas dako ang kadaot nga gida sa POGO sa ato ang country, especially for Cebu City, because it becomes a hub. It becomes a hub for prostitution, for crimes, cybercrime, money laundering, human trafficking, and it creates anxiety no to the community nga because of these illegal activities. So dili gyud maayo nga naay POGO sa Pilipinas. And of course ang akong love na aman sa Cebu, di gyud ko ganahan nga naay POGO sa Cebu. So leave it to the Congress to investigate, and if ever nga naay makit-an nga mga proof no or evidences, truth will always prevail, no? So let's see, because I think mudagan panigtaas-taas nga panahon before gyud ma finally resolve ning POGO issue nga who's really behind it, no? But I am not for POGO. Unsay pinaka-primary nga concern nga kinahanglan dayong tubagon, ma'am, para sa Cebu City? Unsa magi problema nga imong nakita nga lisod ug mapasagdan? Kanang usag gyud ko sa kanang nag-uul anang CCMC kay luoy gyud kayo ang Cebu City nga highly urbanized city ni, pero wa gyud tay tarong nga hospital. Yes. Luoy gyud kay ta. Now kadako sa era sa Cebu City, we're one of the richest city sa tibuok Pilipinas, ha? One of the richest nga cities, pero unsay nahitabo bati kaayo ang atong healthcare. Muna nga I was the one who authored the adoption of the universal healthcare katong Republic Act 11223 nga ni support gyud ko nga ma-implement unta na ang universal healthcare diri sa Cebu City, and that includes CCMC. Kay kung gi-adapt na ang universal healthcare, mas nanindot na, mas nadali na nya, mas makabutang ta og mga nindot nga mga equipments nga maka-afford man tagpalit og mga mahalon nga medical equipments, no, nga makatabang sa atong mga pasyente, pero it never happened, and it's so sad. The Not So Late Show with Jason Monteclar.